Kinsa si Gundo? Malay Joshua Aquino. Actually, ang akong real name kay Juno Gunder. Kanang Yano ra intawon ko nga empleyado sa gobyerno. 24 oras. Gobyerno og tapat. Agat buhay. Uy, sayupan. Ayon sa man. Wrong spelling, unity. Kinsa man na si Godofredo? Ako na lolo gid. Kana ay ka third na ka. Katulo naman ko. Pareha mo ba eh? Duha mo nga Apir third. dong. Ataya oy, duha sila Apir ba? Bay. Ikaw ano yung kinili mga ako, ano? Naigayahang mga storya ba, no? Long Meaning lang kasi, history. ang kana nga pangalan bay kay na deeply rooted na within the Fredo family ba kay nganong gigamit man ba, no? Do, In Fredo ba? fact, panahon pa na siya sa mga Katsila ko, no? Ang Godofredo. Wala ni siya isagol historical revisionism, ha? Mo gyud siya tinuod. Di pero kuan ba nganong I mean nganong gi-retain ang name ba? Legacy. Oh. Basin ko wala dyan sila yung mono na. Legacy. Ay, oh, so intro sa tabalik. Kinsa si Gundo? Wa ora to eh. Okay ra ba na? Sith Kato Lord. lang ba? Juno Okay na to na. Gunder, Sith Lord, Junovsky, Godofredo Bitch. Named after God. Sa paman. Dark Vader nga Power Ranger. Describe yourself in two words. Power Ranger. Gudu. Oh, go. Go, Go and do. Go and do. Juno. Sa may- Dark Juno. Ang pangutana siguro sa mga naminaw ani ron kay unsay nahitabo kung Joshua Aquino? O nganong si Nganong ikaw ni puli? Ah, tayo apil mo siya no?